o pagkamakahusan. Itukod ka kaming nagalakaw, subay sa iyang danan. Makasulod unta sa imong anak, o mahinusa kanimo. Sa akong inahan, nagpasalamat ako kanimo tungod sa imong makahadlok o katingalahang mga pagbuhat kanako. Kay bulungan gayon ang imong pagkabuhat. Sa ako nagikaingon sa unahan, ato karugi sa ulo, ang kapistahan sa ato mahal na patron sa atong vikaryato, San Francisco sa Assisi.